Maayong hapon mga kamisor, atong oras alas 4:29 sa kapunon. Ug natadani karon ilalom sa tulay no sa lungsod sa Taguluan. Kaya atong monitoron ang bulog no sa tubig dani sa suba sa lungsod sa Taguluan. But before that mga kamisor, sa inyo makita natin mga baka no atong kauban karon si Miss Or DJ Dandrandan o ganapon si Mr. Jam. No sa para sa mga kamisor sa paghulagway ani mga baka mga kasingalan na tapos kilid Miss Or DJ Dan. Yes mga kamisor, live kita karon diri sa Ubos sa Taguluan Bridge kung asa makita nato ang atong mga amigo nga mga baka nga nato lang karon dinhi nagpahiyom tungod kay ulan magud no. So safety karon ang mga baka na karon sa gilid sa diri sa may mga grass. Ayan. Mga pila ka baka Mr. DJ Dan? Kung iya po na to 1 2 3 4 5 6 7 8 9 mga na sila sa mga 10 cows. 10 cows. Cows? Yes, cows. Yes. So naa sila Dani. No, so isa po na sa Gimando, mga kamisor no, Mr. DJ Dan, sa ato ang Municipal Agriculture's Office sa lungsod sa Taguluan. Nga katong naay mga binuhing mananap labi tong dulo sa suba or dulo sa tubig nga ihipos na. No, kumbaga isaka sa mga taga sa area. Di ka mahadlok DJ Dan? Basi manungag. Siya may nahadlok. So nato na mga kamisor, so padayon sa mga kamisor. So again, mga ni mga kamisor ang baka na ni. So ubay-ubay mga kamisor na ay 1, 2, 3, 4, 2, 4, 6, 7. Nay 11 kabaka na napaginagtago ito 12 daghan kayo mga kamisor. So padayon sa unahan mga kamisor kaya atong tumundan atong sutaon no ang gikusgon no og ang kumbaga ang level sa tubig dani sa suba sa Taguluan. Hinahinay sa mga kamisor og tikang-tikang kay medyo lapok siya pero mananghid lang pud mga kamisor kay Kuya Guard nga nagbantay dani na area. So nato dani mga kamisor ilalom sa tulay sa lungsod sa Taguluan para sa pagmonitor sa level sa tubig mga kamisor. Sir, may hapon. Sa Mr. Radyo, sir. Magkuhan mi sa tubig ka dali, sir. So naguna-una na itong mga kauban mga kamisor si Miss Or Jam o si DJ Dan Dalandan. Medyo lapok yun siya. Hoy, warsa naman mo. So mga ni mga kamisor na ata sa ilalom sa tulay sa lungsod sa Taguluan para sa update no sa suba mga kamisor sa lungsod. So padayon garo mga kamisor ang pagpanaligsik pag ulan-ulan nung atong gakasinati. Gani mga kamisor sa atong gipasupot nga mga update no sa matag lungsod sa lalawigan sa Misamis Oriental. Labi na gid diha sa may kailangan siguro mo mga kamisor kanang Punta Gorda diha sa may Balingasag no. Dining salawak na mga kamisor ang tubig nga gikan sa bukid ug na sa ilang national highway. Mo na sa mga motorista no, amping mo kanunay sa biyahe mga mamog sir. So napoy baka na ni mga kamisor. Ayun mga kamisor, so naabot na sila sa bagong tulay nga himo kanibitang gina-construct din karon mga kamisor sa ilalong sa tulay. No, puhon-puhon mahuman, himuon siya og kanang kumbaga diversion lang. Nakita mga kamisor sa baka na baby ang iyahang mama. Ay sir, may hapon. Sir, magkuhan sa midang ni sir ha, monitor. Salamat sir. So naguna-una mga kabisa itong mga kauban sa lapuka, gagyangang person. So nagsuot dito mga kamisor kaning butas-butas no, ay kaning rubber nga ibutang nimo sa imong sapatos para dili mahugaw. Pero dili na siya para sa hugaw mga kamisor, ako nang gigamit para nga dili makuha na akong ingrown. Yes mga kamisor, come with me atong ang level karon sa tubig dahil sa suba sa lungsod sa Taguluan. Wow, history. First nakatama pa tao. Live kita karon mga kamisor diri Ubos sa Taguluan River. O makita nato sila Miss Or Julina o Miss Or Jam Marcel nga muhulagway karon sa kahimtang sa river. Yes mga kamisor no. Oho, gabi ka doon lang atong kamera.
Mo ni karon nagulagway mga kamisor sa suba sa Los Taguan. Kusog ang iyang agas mga kamisor, kusog iyang agas. Pero ang iyang level mga kamisor no, wa pa siya itaas kayo. No, mo ni iyang level ang iyang lagi karon nga kusog iyang agas ug lubog kayo ang tubig. O dito sa unahan. Yes mga kamisor, nami karon na ni. No, maayong hapon. Ako mga kameraman, mga kamisor, kay dili nalaga ko anon. Oh, Mr. Jam, ihulag ko Mr. Jam. Kung siya mong kuhan karon. So, itong nakita na rin Siyempre, pa yun. ang agas sa ato ang ato ba nila eh. So, manuan na to atong makaisunan nga naa dito lapit sa tagpuyo no nga mo maminaw sa mga pangimangno, especially sa to ang Daghang kinaano do? tagapamahala diri sa Tabuluan ug tawag na to og MDRMC. Sa kay sila mismo ang nahibalo kung sa ilang mga kuan diri. Kaya to ang palibot nga iyong nakita. So sa pagkakaroon og unya, gusto pa gyud ni ang abono sa tubig ug taas na ni. Pero unta di niya sa taas pa kay ang wala na papinsala kung ito dapat to. Ani ka munta na to, no pinagi sa inspection na niya tong tulay dire. So taga na to higayon nga dili nang sabi mo kuan dako pa ni pero kaya ni tubig dire. Gikan siya sa Taguluhan, dito man nagikan sa Alae Bukidnon. Oh. And yes mga kamisor, inyong makita no atong i-zoom na ani mga nabangil mga kamisor nga kaning mga kahoy. Kato inyo nakita, no? Nasangit sa kaning apan pundasyon sa bagong tulay sa Los Taguluhan kanang Pigaside. No daghan kayo mga kahoy. Mga kamisor. Apoy ko ano, katri. Actually mga kamisor kaning dani nga area atong miagi matungtungan nig tao dani. Nani siya simento dani may nga time katong Katago Festival dani may nagulat sa nga mudunggo ang mga bangka, ang mga balsa. Karon na siya tubig mga kamisor. Hindi, kuan mag-usap. Oh, dito gikan. Dagat. Dili dani. So again mga kamisor no, ang level sa tubig mga kamisor kaluyan sa Ginoo no, dili siya inana kataas mga kamisor, pero kusog yun ang bulog sa tubig. So malahaw sa mga kamisor, grabe ka strong ning ako mga kauban karon. Kawan ako si Mr. Digitan o si Mr. Jam Marcel. So inani po ang hulagway mga kamisor kunata ning tulay-tulay. And actually mga kamisor no, luwas mga kamisor sa tulay-tulay mga kamisor kay grabe siya ka kaning steel bridge gid siya. Puro siya puthaw gyud. Oh. Tao nila kuan baligi. So inana mga kamisor ka kusog ang bulog karon sa tubig. Ipakita dito sa ulo ko kanina sa akin. Bilang kita mo doon mga kamisor kay basig magbuhian ang cellphone. So na siya PC ha, na siya PC no. I don't know sa gamit ani PC dani. Dai mo ang battery na Ah, usaka ra balik. So, gabi na ni nga current, kusog ni current. And then, mga kamisyon na, mga kahoy ito ra, ng bara, no, diya sa pundasyon, sa tulay, sa bagong tulay sa Los Taguluhan. No, kanang duha ka bukayang haligi, kana, naa diya ang kahoy. Pero so far, mga kamisyon, ang level, no, na may mga balay sa kilid-kilid, no, kaluyan sa Ginoo, wala man mga kamisyon, no, wala na po tubig. Doon na ay kural mga kamisyon, murag nasulod na sa tubig gamay, ang kanang kural, ato yung zoom. Kana. So itong mga mananagat, mangingisda, no? Labi na dani sa Los Taguluhan. Ayaw sa mo pag panagat, may nayak og panagat mga kamisor kay medyo kusog yun ang current, no? Kung bulog sa tubig. Dani sa tuba sa Los Taguluhan. So mutabok siya ta, Mr. Digidan, natunahan. Mutabok ta. Mr. Jam? Yan, so mga kamisor no, kaning area, mamagin sa kanang tabukanan sa mga baka. Oh. Kita na ito nga daw, pagit tayo tubig. So tabok sila nga Pigaside mga kamisor. At sa mga kapangutan na nananghit ha sa mga personahe nga naada ni nga area. So naada ni mga kamisor kani mga nangabara nga mga tubig. Kana nabara sa mga poste. Ano na ay mga kahoy nga nangabara.
So kaning suba mga kamisor dani ilalom sa tulay sa Taguluan. Duha ni sila mga kamisor kamoga yang agianan. May balay dito. Oo, naibalay tani mga kamisor. Yes, salamat kay mga kamisor. Salamat kayo Ate Merlin, Linmer Villarno Mayaga, may hapon di ate. From Roy Noel Estrella Amping mga kamisor. Salamat kayo Sir Roy, ma'am. Sir Ayan sa Ramusing Idol, kinsa nag-construct diha nga tulay. Mangutan namin later, Sir Ayan, no? And from Ma'am Lucy Rivera Chavez, watching from Manila, Amping Muria. Amping po ganun Ma'am Lucy. Ayun sa mga kamisor, kaning suba na sa nung Taguluan, duha ni siya, kumbaga, kaning duha ang ihang agyanan ba, narining yuta sa tunga. So napay agyanan dito sa tumoy, gato. O kaluyan mga kamisor, kaya di man siya inanak kataas ba ang level, so morning, walay tubig pa nani nga area. No, dato pong yan po mga kamisor, nga inani lang unta. Dili na mo taas mga kamisor, dili mo saka ang level sa tubig. So mga kamisor, itong kauban karon. Sir Digidan. Lumipad ang aming team dito sa baba Taguluan River upang malaman natin kung ano yung sitwasyon dito kasi sapagkat bagamat marami na po ang naaano dito na mga Ay, tayo, Mr. Digidan, no? Tayo sa baka. meron po mga baka dito na tumatawid minsan kaya dito sila kumakain no? Yan, mga sagbot, oo. Yung mga damo. Pero so far karon na pasalamat po sa mga tagiya sa mga mananap kay ilan na pong hipos na wala dani ang ilang mga baka. Kato na sa kilid. Kato na sa kilid. Oo, nasa kilid. So dinata mo lang usahan mga kamisor kay medyo lapok na, no? Lapok ng area. Yes. O baluarte to nga side, nabulod. Ayun. Thank you so much Ate Mera. May Alcantara Patos, maayong hapon diha. Ayun from Ma'am Mary Jane Sanchez Castillo. Ingat po kayo ma'am. Yes ma'am, maraming salamat ma'am. Ingat din po kayo. So mga kamisor, ang level sa tubig, no? Galuyan sa Ginoo, wala siya ingon nga kanang grabe nga pagsaka. Ang ihalag yun kay kusog ang bulog sa tubig. Dako nga pagkalapad. Malaki nga malapad. Ang daloy ng tubig kung maragasa. Grabe na pakalakas. Muna dili gyud pahinaya kung ligo-ligo o mangisda ang isda ano sa So kini Suba. pagawas sa dagat. paingon ni sa dagat. Sulayan na kayong color sa dagat karon sa kuan daig. Sa buluan. And salamat kay Ma'am December 3 sa pag-answer kang Sir Idol sa Ramusing. Sir Ayan sa Ramusing. Ay. So Sa mga kamisor nato dani karon live sa ubos sa tulay, no? Kauban ang Mr. Radio team. So mao ni ato ang pagsuka na ni sa suba, ang level sa suba, no? Kaluyan sa Ginoo, wala siya ingon nga ni taas. Pero kusog ang iyang bulog sa tubig. Tungod po ni kay sa pagulan-ulan sa Bukidnon. Kay ganin o pipilabot ka mga munisipyo Digidan sa Bukidnon ang nagsuspend pod silang klase. Gani sa Misamis Oriental tanan na gyud. Oo, tanan na gyud ang nag-suspend sa ilang klase, no? All levels hangtod ugmang adlaw. So, mo na siya mga kami sa update. So again, sa itong mga mangisdaay, sa ato ang mga kamis or diha nga naminaw karon. Ayaw sa mo pagpanagat o gatong mga duol suba, duol sa tubig. No, kung mahimo nga naamoy mabalinan sa medyo taas-taas ng area or layo-layo sa tubig, ato na lang sa mo. So far, nakita rin ako ang color dito sa sabok, no, Izomis or Jam. Yes, no, so kaluyan sa Ginoo, ang level sa tubig, wala pa gyud naabot sa yellow. No, magklaro naman nato dani. Wala pa siya naabot sa yellow. O, salamat sa Ginoo. I hope nga nana digita no. Balag gusto kang bulog, no, dili lang gyud nga mutaas ang level. Actually mga kamis or sa akong paghinomdom no kay taga-Taguluan magita atong bagyong Pablo sa milabay nga mga katuigan na sakop ni tubig tanan. Oo, kani siya. So kaning island danito nga wala ni siya kay napuno ni siya sa tubig. So karon pasalamat ta kay naaraya pa ng island. So back to you Mr. Jam. Ayun mga kami sa Miss or Jam. So, dili bawal diri mo suroy nom sig wala pa bagyo pero dili musudlan nga na guard. So ganina magsulod na mo diri na nanghid lang mi kay wan araw po sa ma-update ang ato pong usab nga mga kaigsuonan nga naglantaw karon nga mo ni dagan sa suba or sa tulay diri sa may Taguluan nga kusog-kusog na jud ang tubig nga no daghan ang mga naanod nga mga debris or gikan diri sa mga gikan sa bukid. Mga kawayan. Atong iampo no sa kadaghan nga kitang mga kaigsunan, mga katawhan nga magtinabangin tag-ampo nga dili lang gyud mo dako sa kani nga tubig kay aron usab malikayan ang mga pagbaha diri kay murag
so far baha na gini siya, di na gini siya nagbaha na gini dito siguro sa unahan, pero di lang kita kato kay layo naman siya dito. So amping lagi ang tanan, no? Amping ang tanan kay ilabi na karon nga kusog-kusog gini nga ato nga bagyo nga nasa to ang Pilipinas karon, no? Bagyo nga city, no? And yes mga kamisor, mga nangutana no. So far karon mga kamisor, nalanghit pud mi sa guard no nga aduna lang mi i-update dani. Sige pasulod mi mga kamisor ni Kuya Guard. No, thank you so much Kuya Guard. Pero pasalamat po mga kamisor kay wala man po sila operation. Kay kung naa sila operation, dili po di pasudlan dani. Kay basin niya badagdagan sa mga putaw, dagko ra ba kayo? No, so karon lang kay wala sila operation, no? And then nanangid po tagtarong kay Kuya Guard ni nagbantay. No, wala po ta nagdula-dula dani, nag-update ra man po ta sa suba. Ayun. Ayun from Ma'am Mary Jane Sanchez Castillo. Ma'am, sa San Nicolas saan karon dako na nagtubig dito karon. Yan amping karon no sa mga tao ya og labi na nanay mga spillway ay tanan mo pagtabok-tabok mga kamisor. Tuod no sa katong sa mga taga Balingasag sa napaliran na river, for sure karon daga na kayo puno na tong tubig karon no, sa magbantay tada sa may napaliran, sa may Mandangwa o sa may San Isidro kay mura so ug tubig karon pa na. And from Sir Pitik ni Kin Vincent Vlog, Ma'am, sa Kibalos Balingasag na ay naanod nga mga bata. Ayun, ato nang i-follow up sir no sa MDRR mo sa Balingasag. Gani kaganina natay asa ito dapit Miss Ordan katong Digidan katong batang naanod sa may Balingasag. San Isidro. No, at subo pa malandungon. Do nakita na mga kami sa bata pero wala lagi check kinabuhi mga kami. So condolence to the bereaved family. I think kuan na sa NDR na bantay. Ang kanang kuan diha na ay kanang puti diha pwede na masuruyan diha ma-picture. Kanang puti dito agi pikas. Oo. Kuan lang picture diha suba. So far mga kimi sumo tanong update no dani sa suba sa Longs Taguan. Like kato lang ni isa ka part ha kay ang isa ani naman sa pikas nga linya. No, so yata mo lahos dito mga kami medyo lapok na gid siya. Ayun, thank you so much Ate GC Luab Gargar. Maayong hapon ni Ate. Amping kanunay. No, so mga kami sir, mo na natong update dani sa ilalom sa tulay sa Lungsod Taguluan. No, alang sa update sa suba mga kami sir, ginalaman inyong kauban. Si Miss or Julina Luab kauban si Miss Or, Jam Marcel, DJ Donald Don. sa Miss Radio, mo balita, mo alagad. Mulingaw. Mulingaw. Amping kanunay mga kami sir.